Mga kompanya ug employers nga gayong napakya sa pag-remit sa SSS contribution sa ilang mga empleyado gipahinumduman. Subay sa race campaign o run after contribution evaders, gibisita sa taga-SSS ang moabot sa 7 ka mga kompanya kaganiha. Base sa ilang records, nasuta nga ang maong mga kompanya sagad wala muhatag og contribution sa ilang mga employees. Butang nga gidili sa balaod. Matod sa SSS, pahinumdum lang noon kini sa mga employers apan hatagan silang tagal nga 15 ka adlaw aron mabayran ang SSS contribution sa ilang mga kompanya. Lakip sa gibisita kaganiha ang usa ka aggregate supply ug ang usa ka construction company. Sa upat pa lang ka mga kompaniyang gibisita sa SSS kaganiha, kapin sa 3 milyones pesos na ang kolektahonon nga employees contribution. Matod pa nahikawan sila sa SSS services pinaagi sa paghikaw sa wala pag-remit sa mga employer sa ilang ahensya. We are reminding these employers ning bisita gyud mi nila personal ning hangyo mi nga kung pwede unta nila bayaran na ang contribution sa maong mga empleyado because kung bayaran nila it would redound to the benefit sa ila pong mga workers.